Hi, may buntag. So, alang sa tanan no, nga ako ang mga viewers, mga followers, labi na itong nakaani na nagpatambal na ako. So, may buntag na itong tanan o manginaot ko inyo kung ubanan karon sa atong pagpangaliya o pagampo nga unta katong muanhi mo dinhi ayon unta mo sa Dios ang inyong mga sakit o balatian o inyong madunggon ta sa Dios ang ato ang mga pagampo aron kanang atong mga pangandoy o mga tinguha iyang panalanginan. So bani ko ninyo, labi na tong dunay mga sakit o balatian nga moani dinhi magpatambal sa kuha. Bani ko magampo na ta atong pangayoon sa kaytas-an ang ato ang mayong panglawas ug sa atong mga pagpaningkamot. So atong dagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo ug atong litukon ang gitudlo ni Kristo unsaon pagampo og Dios Amahan nga mao ang amahan namo. So bani ko ninyo magampo ta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios na Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagkaigon ang imong ngalan. Umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug naingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay hinuno losa kami gikan sa mga daotan. Lord, salamat kayo sa imong gidugang namong kinabuhi uban sa mga tawo karon nga nakiguban sa mga pagampo ug pagpasalamat. Kini Ginoo dako lang mo pagpasalamat biyamot ning adlaw na usab na imong gihatag kanamo. Ug manghinaot ko Lord nga ang mga tawo nga moduol kanako diri magpatambal ingon pa silang ayohon. Wa ako'y mahimo Ginoo kundi kini mo tugutan. Usa ang among mga pagpangaliya manghinaot ko nga tunggon nimo. Ginoong Hesukristo ikaw ra gyud ang among kadangpan sa tanan nga among kakulian kulangon sa among panglawas ug sa among tinguha sa matag adlaw labi na sa among mga pagpaningkamot. Kining tanan Ginoo among gipangamuyo nga unta imo kining panalanginan labi na gyud ning ako ang pagpanambal sa mga tawo nga unta ang pagsalig pagtuo kini mahugot ug kini mulipang paunta ngadto sa mga katawhan nga naglantaw nako ug nakig-uban sa atong mga pagampo. So kining tanan Lord among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoo. Og ako mga mahal nga mga tinambalan ani mo dinhi dala mo inyong pagsalig pagtuo og ang Dios ang magatambal ninyo dili ako.